Maadong adlaw nitong tanan. Tapos limbo ni uli gabi, ano uja ka juga isang puno pa kulit dari. Kaya murag piso, anong basa ah. Kaya sung-sung po nga kasi gagawan. Ngayon, bita ko gato sa lawan dito. Kaya uwan, ni lost ko dari. Kaya basa agad ang sinina. Kaya madugaling kayo ni Pat kung kanina o kay Ukay. Ag 10 million. Kaya uwa pa ko kapalit ng t-shirt. Magsuot sa ang bestida. Kaya basa mo kanina. Ang bag ko basa. Naahangin kasi. At ito sapa ka. Mag-aruba ba? Sapa. My love. Naikuan mo ubos sapa. At ang halian ta. Wala ito po ito maalap. Uban ko. Uwan. Ito babaw. Mabasa na pag ka. Payong gani. Kita ko hata sa tagpadong. Tawad to tas kuan. Ya, kabuong. Nato. Paano ang ilog ba? Kabuong uwan. Tata. Bigyan ako na. Wala nga lang. Ikaw bito di ka na ubanan. Handog food. Ubanan hinuun. Kuang. Kabuong uwan. Huwag makasit up payment account. Pagbutaman ka na nagkarang na imong kuan sa bangko. Account. Wala na. Aga hala may ibutang. Ako na po eh. Tara. Ano pa ito? Ito na lagi eh. Inakog na rin pamahaw. Ay, padong. Ito. Dali. Oh. Naniwang na kami lang. Pagong nga. Hindi naman mo nga. Apig lagi sa oras kayo magbagman to. Sa una, magbagman siya sa una. Maraming sa tukubang. Karon di na. Ay isang naon, murang biwindi. Pwede minta dahil ron, kumaun. Pag-agapon. Napad. Awan ni Pamsinan, tarong kay uwan. Pakasaga. Kamu ito. Nagrabig langit. Ano ba sana? Nagbaha ng gargiti. Pili ka sa galing. Uwan lagi, way klase. Sige, ako buwan na. May bagdutin na. Pila ka itong karat yung mapalit. Tulo? O, bandaran mo kayo. At ang hiluton la. Kung makagimong lawas, karang may kapoy. May bagzong inting. Agar malit nga ron, magbagdo. Mat sa tas bayan. Bayan, karon? Kaya, Magpalaboratory ko. isang sila. Burot yung di ba? Burot sa una. Hindi, maura. Ang ura dyan. Abaw. Diniwang ragamay. Gamay ramangkot. Majo na ka di magmag. Magkot noon. Kaya magmag ka maraming tsukubang. Magmag. Ano? Ang magmag ng tsukubang. Ay kasi ng period to. Kita ka dito. Log na lang. Balik sa mga best. Balik ko sa best. Tuog ka. Unsa? Ay kadugang pagka natug. Nasa man kang oras natug di ay? Ha? Buntag na. Uwan o gan si... Ano kung tokoy gan? Ay buntag na natug. Hindi ba? Tagkilaw ra. Kaya ka naman po. Ba? Ano kung kapoy agad? Sige kung katog na. Ikaw kapoy man ka. Ako mo kapoy. Di, maglami mo din ang tug kanunay. Kada gabi, basta mo tug pa pagudto. Dali man. Ano man? Ba? Iwan ko na mo. Kumakuman. Dali ta. Na may bandong. Ha? Ako na. Basta magkuwan ta. Balik ka na. Ano ko? Buto-buto. Baboy. Baboy na palit mo na nga baboy. Nagbaboy. Wala mo sa kano. Baboy na. Masih kay utan. Nangka. Na?
Sige, kaan ang ka mong boss. Ha? Sige po, kaan ang ka mong boss. Hindi ko ba naman ka rin mapoy? Ano, sabaw ko kay Uwan. Sinigang lah, sinigang. Oo, dahil sinigang po. Ito asli mo sa palengke. Di enta siya na pabalikin karon sa Taytay. Sa lamang paabsinan ug sa kaadlaw. Kaya nag-uwan lagi. Mabasa na po na siya sa biyahe. Padong dito kay masakay ra pa na siya sa motor. Joyride. Diyan na may uwan. Gabi gali ron basaan ni sana mitpit na rin pag uli kaya nag-uwan po. Ug maagang follow up check up. Karon unta ko magpa-laboratory. Unja, uwan lang po. Uwan na lang siguro ko mag-follow up check up ug buwan na bagyo. Kaya unja wag sige gapon ug uwan. Atos Quezon City kay ko ano ba bahaunon. Ug ngaron ba nga uwan damili ila ko lakaw. Tunog sa basa damili. Pwede rang extend naghang follow up check up ug buwan na uwan. Aja laman sa gulikuan na may lab tangkong. Kuhaan ka na? Ha? Kuhaan ka? Kuhan ko og sa nga dahon. Ano na? Nadubli na hinuhom. Kuhaan yung gulay. Ano yung gulay? Ito, biyak ka rin. Sige. Nasa may karne sa hipon. Ang pinaghipon? Puriti. Ha? Puriti. Di ako panilamin ang hipon. Ang kay limpo, ang karne gandang sa Pinagkarni? gandang. Para ito naligram mo tanong kay daghan magunan rin. Isi ang kilo na. 80 kilo. Isi ang kilo. Kila? Isi na. Dako na, ihurot na. Tumpok na. Buligya na. Ito kita sa palengke. Wala kung sulat kung magawas. Kaya sila gawa. Nay, nagbaha sa kalsada wa. Nagbaha sa Antipulo, ila kuya. Ato to, sa malamaw. Kuya Ajoy. Kakita ko sa vlog. Malamaw. Enjoy? Piso ang tahan. Kaya sila ganyan. Hindi ka gusto yun eh. Ang pagkakang siya na. Grabe guwan, may unang-undang. Ha? Nagbiyahe ni mo no? Basa ka. Kaputi. Ayaw mo ng kaputi sa gawas? Huli no? Tuklapin. Suksupin. Isa? Hindi mo tuklapin. Isa tuklapin. Tuklapin o supsupin. May dalawang klase. Tupin siguro ka po. Yung iba, yung suksupin ba, di matanggal yung tuklap. Hindi ko mabilin. Para magsagol. So, my love, pila ka kilo yung bisig at tagara? Ang sa Sa kilo? 200. Tagara siguro na. 240 sini. Ano na? Hindi mo root na. Ha? Dagan na na. Hindi na hapon. Ano nga po na? Gabi. Di. Gabi. At sila, tanga-aral naman kaya sa gulo na bakitang po. Mas ba yung imig sa gulang karlan? Gabi. Eh, may gabi naman lang ba? Tulingan. Hmm?
May gabi na nga. Nagabi mo diha? Hindi, Sinigang ba? sigang sa gabi. Yung ano. Para bang gabi nga tinuod. Okay na. Mahiwaon. Karlan. Kapit na dito. Ang palitan mo talaga. Magic ko yun, magic. Magic. Hindi mo sinigang walang ko. Kupra. Hala ko itang kung basta ka na aslum. Pwede ka pra. Ha? Pwede ka pra. Pwede. Nagbato. Nagsapatos kagabi iwa. Oh. Ningka, agi mong naon niwang. May launa yung ano. Ito ba ko? Nabutang mo. Oh, niwang. Mayroon. So, orang gali magmug. Hindi pa lang. Ganyan dan. Taon na. Ha. Humok. Ako humok palagi nagana. Pisli. Humok. Eh, Na? Ganun ba yun ito eh? Ano? Last inom na siguro yung mga wala na nakamis yan. Kasi kung nilagnat ko yan, sobrang limit yan dapat kaya nang alas 4 ko pinainom eh. Every 4 hours lang eh. asa man lang di. Yeah. Nakakang bagaag balibo. Naik ka ng buhon? Ha? Naik ka ng buhon rambutan? Lama pero wala pa ng mga. Asapit. Wangin. Sa una na, ano mo nga na, dagi putod ma. Angay magaling rambutan iguan. Medyo batoon. Dahil dito mga silingan dahil yung tugtog. Siyempre.